Hal din sa lungsod, sa delegate, mga barangay kapitan, staff, o akong batchmate. Ambot kinsa kay mas buangon na mo sa seminaryo. Ingon sila ang mahibilin kana man kunong pinakabuangon. Okay ra mo ari ko diri o ato ko sa babaw? Okay ra din he? Mas babaw? Mahog niya ako di aning kuan. Diri lang ko kay mas close contact ba kay og na ko'y ipangutana dali ra pagduol. Ibaw ko katong ni Sinyas adto kas babaw hadlok man to pangutanon. So ang ako yung tinuod nga pangalan Crescenciano, Father Crescenciano Tabornal Ubod, natawo ko November 24, 1963 dito sa Kahugan sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Under me sa Our Lady of Guadalupe nga simbahan dito sa Cebu City. Ang among lugar, among yung balay, mga 6 kilometers away from the church. Munang panagsarami kasimba. Nami elementary school dito, 3 kilometers from the church, padong atos bukid, Napo Elementary School. So dito ko ni-graduate og elementary March 1979. Ning eskwela kog high school sa Cebu Institute of Technology. Ni-graduate sa kog high school March 1983. Eskwela kog college, Commerce, Accounting, diha sa CCC. Kinsa may nakaabot atong CCC? Cebu Central Colleges. Nakaroon nahimo ng UC, University of Cebu. Ni-graduate sa ko dito, Accounting, March 1987. Nakatrabaho ko og Fairmart Cebu. Nakaabot pa mo itong Fairmart. So ang nakaabot sa Fairmart, pasabot ana mga tiwasono na gyud mo karon. Fairmart Cebu, June 1987, Department Head Cost Maintenance niya kay wa man ko adto ganahi to trabaho kay dili related sa accounting. Niya active sa ko sa Simbahas Guadalupe, di nako kasimbag Domingo kay Martes akong day off. Dungog sa Ginoo akong pagampo, nabalhin ko sa Land Bank of the Philippines. Murag nakadungog ko nga kining inyong si Mayor din Land Bank sa kuno ni. Mayor, Land Bank sa deka. Pero mga kuan sila mga dunggana ni Land Bank, kami mga tiil mis Land Bank. So diha ko sa Pedil Rosario nga branch October 1987 hangtod nga may retire ko diha June 1995. Nisod ko sa seminaryo diha sa kaning San Carlos Seminary College. Diha may nagkita ni Sir Erwin. O niya, nahuman ko diha 1998 sa non-AB Philosophy. Gipadako ngadto sa Manila sa University of Santo Tomas Central Seminary. Dito na ko ni-graduate sa akong theology o sa akong canon law nga specialization. Na-ordain ko pagkapari June 22, 2004. So karong June 22, 21 years na ko nga pagkapari. Na-ordain ko pagkapari gyud kuan ako 40 years old. Munang ingon gyud sila, life begins at 40. So karon ang atong recollection sa to'y topic ato. Sa to Mayor, limot man ko ato Mayor. Si Mayor ko naghatag, ako lang ni pangutanon. God-centered, towards God-centered public service. Ani, pang-accounting gini iyang topic. Towards God-centered public service. Karon pa ko nahibaw sa topic, muna magpataka lang ko rog sulti.
hangtod mahuman ta. Ang atong misa himuon nato sa alas 11. Nya mahuman kog sulti alas 10:30 siguro aron maka-break pa mo gamay o na pata magmisa. Ay humas misa, adi sa di pa mahuman ang misa na man ginay kolekta, di ba? Kolekta usa. Ang angwag ato ng kalimtan nga usa man nas tumo nganong ni ari ko. Di sad oy. Di na mo ako. Kamo unsa man ninyong gianhi dinhi di ay? Dili para muhogs kolekta, sabi ako. Di haron ta makakolekta og mga pagtulunan. Na atong dadon inig uli kay basig sunod semana na naipipila ninyo nga hayaon na inig pangutanas Ginoo didto unsa may katapusan nimong maayong gibuhat. Sus nyor ni atin jud ko sa recollection. Sa unsa may imong nakatunan towards God-centered public service. Sa unsa may imong gibuhat? Sa wa ko ni service. Kinsa man ninyo dinhi ang nag-alagad dinhi sa LGU, kanang nag-alagad gyud ta sa kamot. Nagtrabaho gyud ba dinhi sa munisipyo? Ang di mo pataas tak-tak na ha. Ang uban nga bisita. Sige. Naamoy cellphone o naamoy data diha. Sige, i-click ko no 1 Peter chapter 5 1 to so kibaw ka sa nakutob basahan lang niya na diha unang sulat ni San Pedro kapitulo 5 chapter 5 verses 1 hangtod sa tunga-tunga. Nanay nakakita ato kuno ipabasa bi kisay mo basa dire. Ang mobasa nanamoy puntos nga 50% ngadto sa langit. Sa ato pa kun makasa mo di dayon mo maditso sa impierno. Kisay mo basa. Basta sugod last number 1. 1 up to asan ako to? Di ara day Bible day oy. Kaning Bible 1 Peter lesson pangitaon kag may kay litra. Kabasa. Come on, ana mo diha nakitaan. Diyan na. Ato ko na rin pabasa ko na. 1 Peter 1 Peter lang 1 Peter chapter 5 lang i-click ko no. Aka nang imo kuha na mo na. Okay. Kana sige basaha ko no be. Diha lang baro pwede sa ka diri baro. Sundi lang niya ninyo. 1 Peter chapter 5. To the elders and the flock. To the elders among you, I appeal as a fellow elder and a witness of Christ's sufferings, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve, not lording it over those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. In the same way, you who are younger, submit yourselves to your elders. All of you, clothe yourselves with humility toward one another, because God opposes the proud, but shows favor to the humble. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxiety on him, because he cares for you. Be alert and of sober mind.
Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. To him be the power forever and ever. Amen. Salamat, ma'am. May kay pagkabasa, no? Ang gisulti ni, di ba kahinomdo mo kinsa na si San Pedro? Kinsa man na siya? Mao na siya ay usa sa 12 ka apostoles nga gipili ni Kristo, mananagat na siya, way grado, kuyog siyang igsuon nga si Andres. Nya minyo na siya, pero way anak. Bago pating itong naminyo. Nya gitawag na sila ni Kristo, ni sunod na sila ni Kristo, og siya maoy gitudlo ni Kristo nga mahimong unang pangulo or atong gitawag og Santo Papa. Gitawag siya ni Simon manaiyangan, Simon. Nya giilisan og Petros. Kanang Petros bato. Nya ningon si Kristo, niining bato ha, akong tukuron ang akong simbahan og dili makabuntog niini ang yawa bisan pag ang kamatayon sa impyerno dili makabuntog. So lig-on kay siya nga pagka-leader, way grado, pobre, pero gihimong leader sa tibuok kalibutan aron mo palambo sa simbahan nga karong adlaw, karong panahona ning abot na din his dalagit. Dito raman to si Jerusalem, karon niabot na sa dalagit. Abot man kay ngadto unsa na diyang dapita bukid kanang sa Mantalongon. Oh, abot na lang ngadto. Ngadto sa Bulak, San Fernando, abot man ko dito sa una sa panidinhing inyong mga bukid-bukid kaning sa pamilain diyang mga parokya. Basta katawan na ba kininyong dalagit no kay kanang paduong ngadto sa Mantalongon kay ang una kuno dihang kanang maagian nimo na ato dihay unsa to nga baryo kanang gikat na saksak nya na ay ubo ubo nakamisa sa ko diha nya unsa pa kiti usa mag talambang hantod maabot kuno sa Mantalongon kay kani day kuno dinhi kusog man day kuno mo anang pinatyanay dinhi mga isog man day kuno kay mo ni anak kuno saksak anak kuno magdinunggabay magsinaksak kay nya kung mahutdas dugo maubo dito sa ubo nya yayungan na lang adto padong himuan naglungon dito sa babaw sa mo nang Mantalongon. Na siya diha nya kay unsa man sa toy katong na-assignan sa akong classmate si Father Junjun Almasol manlapay mga lapay sa siguro dito no mga langgam lapay mo ba na so karon si Peter nagsuwat sa ni siyag mga pagtulunan kay leader man siya ug usa siyang gisulat mao ning niya ningon siya ako gitudlo ko nga pangulo mura siyag mayor mura siyag kapitan mura sa siyag amahan principal basta kana mga leader supervisor manager ang iyang tambag para sa mga nagtuog Ginoo nga mga leaders matud pa niya kanang mga tao nga gihatag gipiyal ninyo aron inyong dumalaon ayaw na sila daog-daoga unsa may ang gingon alagari sila mo na ang mahimo gid untang sulugoon dinhi sa munisipyo kinsa man ang mayor og ato yung sundon si St. Peter ang mayor gyud sulugoon abisa kanang mga apply ni sila para karon mga apply naman na sila og kanang eleksyon unsa may ilang isultis mga tao moingon day sila
pili ako ninyo kay ako'y manugo ninyo. Na, wag mo pili nimo ana. Unsa may imong isulti? Ni ako kay ako mong alagaran. Mo na siya. Mo na sakto jud kayo si Peter. Kay panahos eleksyon, wa gyud mo daog nga kandidato o kandidata nga magsigig ingon ni ako kay aron ako mong suguon puhon. Ug inyo kong palingkoron andam kong musugo ninyo. Ug ako mong kasab-an kon pananglitag di mo musunod. Mapili mo na. Mayong kada pauli sa inyo yung sab ng kumpanya ni mo diha. Amo na alagad. Pero ngano mang daghan man ang nang-apply nga mo alagad, apil naming mga pare, may gani si Sir Erwin ni gawas. Kay di na siya maapil. Kaming mga pare, mao man sanay amo, nisod mi sa seminaryo kay mga lagad mis Ginoo. Pero ini ka pare na, way kolekta, way misa. Kansita ni obrahan ni, close ng inyong kapilya diha. Di mo kaabot diha gidaghanon nga ingon anib 30 ka buok ngadto 50 manimba wa nay misa. Insa unya pista mas amo padre. Dadaan na lang na inyo mga santos dire la simbahan atong misahan. Hatag mo diri kolekta, ana uli mo sa inyo pag ihaw na mo diag baboy. Hasol di maglakaw pa ta dangog pa kay istanan niya kana nanong utanon mo ihatag nato mo pay way kolekta ang kolekta 200 ang ipapasan 200 kilos pastang kapuya sa man silot ning inyo. Ana ba sabay-subay looya in town lagi sa kapilya. Mo na ningon si St. Peter kung gusto gani mo nga maepektibo gyud kayo mo kinahanglan dili mo magdaog-daog. Do not lord over those assigned to your care. Ayaw sila hari-hari. Unsao man, alagari nga mapaubsanon. Doon na pagisigi sumpay. Alagari dili tungod sa bayad. Gain. Unsa man, alagari sila tungod sa imong paghigugma kanila. Mangutan ako no ninyo sa mayor o kana mga konsehal din ing na, Mayor, do you love us? Maingon din as mayor, they love us dito ay. Adiri day, merkado, na love us diha. Importante kay na, may pananglitan, aritas pamilya. Pamilya pananglitan. Kinsa man dihay leader nga gi-in charge sa pamilya. Ang papagmama. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud mo kapangasaba sa inyong anak, wa gyud mo kapangyaw-yaw, wa gyud mo kapangusi o panghapak nila or latos, taas ang kamot. Mga yawanon mong tanan. Mao lagi na. Nganong manglatos man ka, nganong manghapak man ka, nganong mangusi man ka, nganong mga saba man ka, kay imo nang gihari-harian ang mga taong gipial ninyo. Ana, ay lasa ko niyo pangutana, ikaw pa der, wa kay gikasaban. Ni arba ko'y kuyog tulo ka buok. Basig mausan ni musulti, ay gimog tuwa na, utro sa nahingas. ay kana, mga kuyog muna nako sila. Ambot asa tong usa, wa ba ka to manguyab ron. Mana siya, nganong matintal manggitag hari-hari kung nanatay posisyon. Nya panahon pa nga mangayo tag posisyon sa Ginoo man, sama na mo mga pari, ang Ginoo may muhatag kunuhay na mo posisyon sa katilingban o panahon ba sa posisyon nga hinatag sa mga tao dias gobyerno kay government emanates from the people and for the people and by the people man kuno. Nganong iniglingkod nas uban purti namang haura. Hibaw mo gano? Nga akong pangutanon. Ngano man na siya, sir? Kwarta. Igo tani da. Ngano man na siya, ma'am? Kwarta. Nangupya na sa... Ngano man na siya, ma'am? Nagsalig sa gahom.
gahom na sad ana ari-taring tingog sa ngano na sa seryoso kay ni Para lakas sa impluensya. anay influensya. May pag-ari-taring bata dong ano man na dong isog mo na sila dong. Anak ginang bata di man na mo tingog. Kani ikaw ni ada ka dinhi ha. Sakpan. Ngano man na siya ter? Tungod sa pagkatawhanon nga gahom nga wala niya ipahubad ang iyang nakatunan nga pagka Dios nun. Ay, kauban mi ani Santo Rosario. Buhi pamandi ay. Kinsa kay mauna na mo. Ter, lipay sa kita may din eh. Sakto man to inyong gipangsulti. Pero katong inyong tanang gisulti, kwarta, gahom, influensya, mga instrumento rato. Ang tinuod yung hinungdan, mao ang yawa. Diskutan sa na ni San Pedro sa iyang sulat karong atong gibasa. Ingon din siya, ang inyong kaaway, your opponent, your enemy, the devil, is prowling like a roaring lion, mura kunog nagngub nga leon nga nagtuyok-tuyok 24/7 nangita og iyang tukbunon. Yan ingon din siya, resist him, sukli siya. Resist him, solid in your faith. Liguna ang inyong pagtuo. Kinsa ninyo dinhi ang kita nagyawa. Taas ang kamot. Okay. Kung wa mo kakitag yawa, pasabot ang yawa ni sud na ninyo. Wa ka kakita kay naa na sud nimo. Kay kung di ka masudlag yawa, kita jud kag yawa. Kay ang yawa naa mas gawas nimo, di kita ka. Pero imong gipasod, adi nakakita. Di ba? Nakaron unsa may timailhan nga ang yawa na nasulod nato. Tagaan ta mo mga 3 ka buok ilhanan. Okay ra ninyo? Di mo mahadlok? Sige, para ma-check lang na to, ha? Ma-check lang. By the way, alas 10:30, no? Basig, matintal ko si Yawa, maabot no nig alauna. Ang unang timaan nga ang Yawa, naa sa atong kinabuhi, una gini, kahadlok. Kahadlok ba? Fear. Mahadlok na gani ka, pasabot, gakuyog na mo siyawa. Kay kung Ginoo mo itong kuyog, mawa man ang kahadlok, kay iya man tang tagaag faith. Maubitang ningon si St. Peter, solid in your faith, aron masuklan imong yawa, pasabot, buntuga ang imong kahadlok, gamitig pagtuo. Nomdo mo atong naglawig sila sa Kristo, kuyog sa mga apostoles, o niya si Kristo kuyog dito sa kayan, niya kusog ing baod, hapit na sila malunod kay napuno na sa tubig ang sakayan, nisyagit na ang iyang mga apostoles kay di na gid matabang, kusog na kaing baod. Si Kristo natug ilang giyog-yog si Kristo, uy Lord, Lord, hapit ata mamatay, mata diha, wa ka mabalaka, nga hapit ata malunod. Ingon des Kristo, nganong nangahadlok man mo? Asa naman ang inyong pagtuo? Kamura ba, bisag palayan, ilhan na ginako tong mga hadlukan? Mailhan na nako. Una, kanang magpa-colors buhok. Hadlok, mabati ang naong. Hadlok, nga matiguang ang naong. Ikaduha, kanang nangiskis kilay. Hadlok, mabati ang naong. Ikatulo, kanang nagpaputi-puti snaong, no? O sa snaong, ikaupat siguro, kanang nagsumpay-sumpay ng ilang pilok, sumpayan ng pilok.
Mga buangon mong dagko. Kana mga ilhanan lang na ba nga nahadlok, hadlokan. Kay nga naman ang makaparelax gid nato kanang mudawata, mutuo ta nga kanang original nga binuhat din hinato iya nas Ginoo. Kana bang makadawat kas kamatuoran kay matod pa ni Kristo, I am the truth. Dawata ang kamatuoran kay ang kamatuoran muhatag nimo kagawasan. Buntog ka? Ayaw na pakolor na imong buhok. Nya moingon din imong silingan, hala, ubano naman day kay di manang. Sabi taw, mo gini tinuod. Wa na, human na. Human na. Hala, ang imong kilay ba nipis naman day kay na. Sabi taw, mao magini tinuod. Wa na, human na. Pila ra may pagsulti ana. Hala, bati lagi kag naong. Isa, mao ni hinimos Ginoo. Wala. Kisa pa may mulalis Ginoo. Ikaw sa day gahimo na imong naong nga ma-insecure man ka. Nga ang Ginoo may naghimo ana. Kinsa man nyo din hibi nga mo'y naghimos naong tas ang kamot. Kanang pagkatao nimo ba ikagigapanday sa imong naong? Wa oy, nang naong nimo nana nadaan. Mga ikabalakag sa wayon ing na pangutan na ang Ginoo. Sa nganong piyanga man imong ilong sa pangutan na ang Ginoo. Ngano ako may imong pangutanon nga beneficiary raman ko ani. Di ba? So relax na ka. Dawata ang kamatuoran, ayaw kahadlok. So muna ha, kahadlok. Ang sunod, kani, nindot yung kainistanan. Sala. Basta naa na ganitay sala nga nabuhat, nasudla na tagiyawa. Kay ang sala, iya ginasiyawa. Lingya imong tupad. Ing na kapila na kanayawaan. Ing na ko no. Ang sala ba? Ano man di ay? Kaning gasulti ron, naisala wa giyawaan. ang mayor, naisala wa. Ay, otro sa da. Ano day, kamo, wa day mo isa. Na, mga naong nyo, mga yawan noon kayo. Kana, mo na si timailhan nga, nayawaan ata kung naatay sala. Ikatulo, nga timailhan nga naatay yawa. Og mao ni kasagaran natong tan-awon nga murtag mahadlok kanang maghimo na ka og extraordinary actions. Mutuskig ka ana ingkala napusis na siya ang imong tingog mausab, ang imong mutuyok murag electric fan. Nya musaka ka ngadto asangko kas atop. Gitawag na siya extraordinary demonic manifestations. Mo na siya ikatulo, pero panagsara kayo. Ambo, tuwa ba ka na mutungaron din he. Tawag tang Father Darwin Gitgano, ana. O ako, ana, pasagdan ta mo, sige, lutaw niya. Now, tayo may ako, Father, i-exercise niya. Oy, di ko mo exercise, ana, kaya di ko kamao. Tawag to Father Darwin. Sa di ka kamao, Father, nga pari man ka. Nako, kamao sa gamay, pero basig mo samot. Sige. Unsaon man pagbuntog ang kahadlok, unsaon pagwagtang ang sala, unsaon paghingilin ang gahom sa yawa, gikan nato. Mao na ang atong tuig karon, Jubilee year maron sa atong simbahan, Jubilee year. Gitawag ni karon siya og ang tema og Pilgrims of Hope. Di ta magpawa sa paglaom kay basig mo ingon niya ka, "Oy, sige naman kog kahadlok, nanad gyud ko yawa, di naman gini mawa kay ako naman gini." Nya sige jud kog kasa, bisag kung saon ako makasa ra gyapon ko. Ana, wa na jud koy paglaom ani. Saban. Gitudloan ta nga naa gyud paglaom. There is hope. Nakaron unsaon man nato pag-apply ang hope sa atong kinabuhi para mawagtang ning mga kahadlok, mawagtang ning mga sala og di man gyud mawagtang o mawagtang man gina siya. Mibaw ara man niya na ninyo ron, mawa man gina. Mawagtang sa ding mga kagubot. Kaning kahadlok mga igsoon,
mao ni siya muhatod nato sa pagkaratol kanang maratol ta. Mabalaka na ka, ma-stress ka, magdepresyon ka. Gagikan na dias kahadlok. Kaning sala, mao sa ni hinungdan kaning kagubot, panag-away, pinatyanay, bungkag ang relasyon, ang unit team, mahimong divided team. Inana ba? Ang managsuon sa una, nag-away na tungod sa politika, ang banag asawa, wa na magdug, kay lahig partido ang asawa, lahig sag partido ang bana. Ang mga managsuon, to na nag-away na, kay lahi-lahi o gisuportahan, kay lain-lain sa ang naghatag nila o mga kahigayunan. Ana, kami sang mga pari, usahay, away sad, kay nga naman, ang usa, gisuportahan sa usa ka kandidato, gipatukurag simbahan, ang usa gitukuran og retablo simbahan, iya sang isangyaw didto sa iyang misa. Ana, unsa may makawagtang ani? Wagtangan ng sala. Nakaron aron masabta nato gamay kaning Pilgrims of Hope, sugda nato pagpamalandong ang word nga pilgrim. Magpapanaw. Unsa may meaning anang magpapanaw or pilgrim? Arita dire. Basig na nakabao ani, what is pilgrim or magpapanaw? Kulbaan sila, di gyud mo tan-aw na ko. Ari ko aring ga uniform. Kana bitang magpapala kanang bukad sa langit. Mukuan ko no sa langit. No? Sa ka sa langit nga mukuan raman. Doko ra. Di daghan di aring loyo. Murag, di gin mo tan-aw na ko. Pilion ko ning di mo tan-aw eh. Pangandam sa mga sala. Pangandam ko no. Di usag memorize na siya kung saya itubag. Padre ko, di ko prepared, Padre. Adi ka mo report na. Sa may akong pangutanon diri ali ko loyo. Ang mga laki ba mura magiyawaan. Di man kari ko na we. Wasag ka? Ikaw, na. Journey sa sacred place. Ay, tanawa ka to. Sarap, nindot kaya to, journey sa secret place. Di lang ko ari, kay murag ikulbaan naong palanggaan, murag kulba na kay naong. Kari ay, murag relax ni. Pag-encourage sa mga tao, sir, nga pagsolido sa pagsalig sa Ginoo, sir. Nindot, pag-asulte, pag-encourage sa mga tao. Mura man nakakitag bitin. Pagsangyaw sa maayong balita. Ay, evangelization. Kamu ba, magpataka, malamog to ba? Pilgrims. Sige, usa to dool-dool nga tubag, journeying to heaven. Ang pilgrim, magpapanaw, pasabot, muagi ra kadiha dapita. Ang kalibutan, gitawag ni natog pilgrim area. Muagi ra ta ba? Dili ta permanente. Pras nako, nianhi ko ros inyo. Nianhi ko. Pero taga dito man ko liluan, tuwa man ko dito na assign. Mura ra ko dinhig ni travel. Ni travel sa south, sa ni dinhi southeast. Unya inig human ron anig sulti nako dinhi, mahuman ang akong tumo nganong ni ako dinhi, mubalik ko ngadto sa liluan. Kitang tanan gikan kita sa langit. Gikan ta sa kasing-kasing og huna-huna sa atong Dios nung Amahan, Creator natong tanan. Nya gibutang ta dinhi sa kalibutan aron mupanaw, unya mubalik ra sad ta ngadto sa expected ta nga mubalik ngadto sa langit. Dili na kalag kung dili dunay lawas. Privilege kay ta kay sa kadaghan sa mga taong buot himuon sa Ginoo karong panahona
kita maoy iyang natagaag higayon nga mabuhi na natay lawas. Pero expected tang mobalik dito, di ta pabilin dire. Mo na ang lawas nga gihatag nato karon, lawas nga gitawag og mortal. Dunay katapusan. Lawas nga muhunong o ginhawa inigabot sa panahon. Kanus man amo abot? Ha? Nigkamatay. Kanus man mo mamatay? Kanus man? Oo, pwede karong taod-taod. Sama at torong nahitabo sa Myanmar, naglinog. Hasta nga to sa Thailand, naabot pa. O, patay na yun. Sama at tong eroplano nga nakras dito sa South Korea. Kung sa patuloy laing nakras? Sama at tong EBC din nga nagkabanggaay. Dito nagkabanggaay itong EBC itong Dokabok. Mga 1990 pa ba to? Awa na, o pa mo matao ato. Ang itong nagkabanggaay ba, duha ka book EBC, nga, daghan sa itong patay. Cebu nga, dapit. Basta, diha ba ito dapita? Sama ni Ramon Magsaysay, President Ramon Magsaysay, nga nibisitag Cebu, paglupad, diha rakoto bus Mount Manunggal. Si GC Robredo, dito gitos Konsolasyon, nag-inaugurate sa training centers mga pulis pagkabuntag niya paglupad siyang eroplano kay padung nas Bicol diharakoto bus Masbate nahog na. Sama ni Kobe Bryant katong sikat kay nga basketball player, sakay siyang kaugalingong private nga helicopter ni crash, patay, apil pang iyang anak. Kamo sa ron sakay mo habal-habal, crash, pantok mo sa bato, awa na. Tapos ang lahat sa atin. Kami sad uli mi ngadto, banggaan sad mig mga na-highball nga mga dump truck. Ikahapon dungog na, patay pare. Kinsa man gikang nagrekoleksyon sa dalagit. Ayay. Kinsa man ning paria. Ibasa ninyo social media flash report. Usa ka pare nga nagrekoleksyon sa dalagit. Wa kabalik siyang parokya kay namatay. Sa simbako. Daan nagsimbako. Asa man sa kasimba o mamatay na ka. Parihagod ni Bishop Chupilo Kamumot. Dito man to sa seminaryo ko no. Nagkaon-kaon sila dito. Nya human, lakaw. Biyaan niya sa Cardinal Vidal o gubang mga pare. Gihawiran pa dyan ko nitong Cardinal. Bishop, ay sa lakaw kay magtabi-tabi sa kaon-kaon pa ito siya, magdali ko your eminence kay misa pa kuskarkar. Ang alas 3 man tingto yang misa sa tong orasa. Waka abot skarkar diharas katapusang lungsod San Fernando. Disgrasya na tulilik pa tong iyang sakyanan, lagpots bisyap, patay na yon. Ato buutan pa ganito. Diyos nun kay tustanan. Labaw na ning katabi. Wagi mawili ang kato kawilihan to tagsara kay na obispo buutan oy sa garas obispo. Ay na lang kay patay sa tadi ha. Mo na mga matay rata kay pilgrims man. Pero dunay hope, dunay paglaom kay ang atong lawas gibutangan ni siyag dili mamatay. Ang atong tawag ana ang kalag. Ang espiritu. Ni anas atong lawas, we are made of body and spirit. Kanang spirit, mauna na ang kanang gitawag og likeness of God. Kay ang Ginoo di man mamatay, ang naghimo na to di man mamatay, gibutangan sa tagdili mamatay. Og mauna ang kalag. Nya unsa may itong paglaom? Nga bisan pag madugta ang lawas, ang atong pagkatao magpadayon. Kay ang kalag, kanang soul, mo kuno nay tag-iya sa atong movement. Kaning atong lihok ba? Kaning atong lihok.
naanas kalag, wa nas lawas. Muna inigbiya sa kalag sa lawas, din akalihok ang lawas. Murabag kanang sakyanan, unsa may makapalihok anas ligid. Ang makina, kuha ang makina, bisag bago pa imong ligid. Unsa man say makapalihok sa makina? Gasolina o krudo? Sige, nindot kay kag makina, bag-o kay tanan, pero way gasolina, way krudo, way baterya. Di na mo lihok. Mura sa na imong lawas. Nindot kay kag lawas, himsog kay kastanan, taas kay kag ilong, nindot kay kag mata, gwapo kay kag, gwapa kay ka, pero wa na'y kinabuhi. Wa na'y kalag, wa na kay movement. Ang kalag sad kuno mao nay tag-iya sa atong intellect. Kana makasabot pa ka ba? Pero karon naminaw mo nako. Kanang dali kay makasabot sa ato pa ang imong kalag himsog pa. Pero sige kog yaw-yaw diri, wa jud kay masabtan pasabot hapit na kabiyais imong kalag. Hindi na makakasabot. Kanasang inig sulti na ko, muria ka, mukatawa ka, masakitan ka, himsog kay ka nagkalag. Kay ang kalag, mausa na siya'y tag-iya sa atong pagbati. Pagbati. Kanang tao nga imo bitang singhagan, nya mura lagwa, kana, murag hapit na sa nabiyais kalag. Kabantay mo na mga kumatos, imo ng tuslokog dagom, din anak kabantay. Kaya nga naman, gibiyaan naman nagkalag. Banda, ma-paralyze ba ron? Nya, half body paralyzed. Kani, paralyzed, gibiyaan na nis kalag. Mag-ana nila ni. Ana, wa na'y movement, kung kamot, nyag imo ganing tuslokon, gamay na lang kay siyag mabati. Ngay, lingi ako no imong tupad. Tamparos ako no. Naabay reaksyon. Ano ba, tamparos mana aktibo pagkalag. Aktibo, ingna din, congratulations. Ana. Ika-upat, ang kalag, maoy nagda sa atong pagkalahi-lahi, uniqueness. Muna, ingos la, no two persons alike. Kaya nga naman, ang kalag may hinungdan, ana. Kada kalag gibutang nato, lahi gina siyag beauty. Kaya gipili ginas Ginoo. Muna kaning akong naong, doon na tingali anggid-anggid ani, pero di gyud parihas, tibok kalibutan. Sa mga 120 million kataos kalibutan, ako rin yung nagdaan ng naunga. Muna, di jud ko pailad siyawa, nga moingon bati kag naong. Moingon ko nganong bati man kog naong, nga ako rin may tag-iya ni akong naong. May tag ikakumparar paniglain sang naong. Lahi masaning ako, lahi sa nang imo. Magbuot man kaning ako, kanang imo, wa man say tag-iya na, ikaw raman sad. Nya kay kita mailad masyawa, ma-insecure man, hala ang akong buhok, hala ang akong kilay, hala ang akong ilong. Ngano makigkumpit man kaslaing buhok, makigkumpit man kaslaing kilay, laing naong, laing panit nga, unique man ang imo. Tungod man as kalag, tanawa, kuha ang kalag, hay man ang mga lawas nga way kalag, tuas minteryo. Adtos minteryo, taparan at anang kalabira diha, di ba di ka kailag kinsay nga na. Pero karon makaila jud ka. Lingya imong tupad. Kaila ka na. Kaila ka. Kaila ka. Oh. Og magtapad may kaila jud ka nga ako'y padersiano kana siya mao na sa naiyangan. Pero huwatag mga matay mi, nya human sa 10 years kuaon mi slubnganan, nya taparon mi kaila pa mo. Oh, may ka nani pulos ra man ni lungag mata ana kay nga naman mga tangtang naman ang mga unod diha nga mao'y naghimo na tong unique. Kay ang kalag may hinungdan ana. Nga dayon ikalima, ang kalag mo'y nagda sa atong immortal life. Kana bang dili mamatay kinabuhi. Mo na ang atong paglaom, mamatay man ta, ang kalag mo padayon. Pero ang dakong pangutana, asa ka padong ang imong kalag? Padong bas langit o padong bas impierno? Asa ka? Kinsa dinhi ang siguro na gyud nga kung mamatay mo karong adlaw adto gid mo sa langit. Taas ang kamot. At least day usa pwede na ni siya karong gabi eh. Kamo uban.
Kinsa ninyo dinhi ang siguro gyud nga kung mamatay mo karon maimpirno gyud mo. Taas ang kamot. Uy, klaro ninyo. Diya ni honghong nako pader, purgatorio lang pader. Kay bao ba mo kanang purgatorio part nas langit. Wa may mabutag purgatorio nga naay sala. Tanan nga mamatay nga naay sala diretso nas impierno. Kinsa may gibutag purgatorio sa atong doktrina? Kanang tao nga namatay nga nakasala pero ang iyang sala napangayuan niyag pasaylo. Pero wa pa niya mabuhat ang silot sa sala. Naman ay silot ang sala, kanang gitawag na tog penitensya. Nanglitan ron, nagplano kang mangumpisal ka karon kay Lenten season. Pero wala pa kakakumpisal. Pero nagplano na ka mangumpisal. Anya kay paglabang nimo diha, naligsan man ka. Namatay man ka. Pagdayon nimong kamatay, ni ana nakas Ginoo. Di bang kita maditso day kamatay ana. Niingon dayon ka Ginoo, pasaylo ako. Wa ra ba jud ko kakumpisal pero akong gibasulan tanan akong sa. Pag human nimong sulti ana, patay dayon ka. Igatubang nimo sa Ginoo ana, malangit na ka. Pero adto ka ibutang sa purgatorio. Kay imo usang serbisyuhan ang silot sa imong sala. Mo na siya. So kanang naas purgatorio ang silot sa sala nga napasaylo na. Pero wa jud kay na jud kay sala bisag usa ka buok lang. Nanglitan karon na jud kay wa tinggi. Wa jud ka mo tingog anang tawhana. Nya niingon jud ka, di pa ko ready, di pa ko ready. Lord, agad-agara lang ko kay di pa ako ready. Di pa ginako makaya, lami pag yung patio ning panuway dako. Ana karon. Namatay man kag kalit kay giatake ka. Unya nakadungog pa jud kag istorya nga gimaldisyon kaniya. Di samtang giatake ka, ni samot kag kalagot, ni ipikto ang kabuang sa panuway nako, ni ipikto gyud, ni ipikto. Ginoo nganong imo man ning gipaipikto nako ang iyang tunglo nako. Suko kay ka, nabugto imong ginhawa, patay. Igatubang nimo sa Ginoo, asa man ka ibutang? Impierno. Impierno ka. Naaman kay sa alatan, pare, di giniya buwagan ang biyuda nga iyang kuan. Ana, Lord, sabtalan ko, gamay kayong kulikta. Ay laning na ayaw mo, kuan na to, atiman-atiman. Ana ron. Nya, nag-date sila. Bangga man. Patay. Wa ka pa ngayon pasaylong pare. Patay yun. Impyernong pare. Nya, ang biyuda, nakapangay magpasaylo. Asa man ibutang? Dili. Langit, purgatorio. Igli-li niya sa impyerno. Uy, to ang mga kong kuyog. Wa ka bantay spader ba? Ana, so haron dili ta ma-impyerno, atong praktison ang pipila ka importanteng mga hiyas or virtues aron ang atong paglaom na agyod kanunay. Sige, ako na mong tudluan ha. Ang mga virtues or mga maayong hiyas nga atong praktison naarasad sa polong kanang word nga hope. It's O-P-E. Ang unang virtue, kanang H, humility, pagpaubos. Ang kanang O is obedience, obedience, dili magsupak-supak. Ang kanang P, prayer, pagampo. O kanang E, katapusan, excellence. Excellence. Ana, kana bang mahatag nimo ang labing nindot nimong makaya. Kinsa ninyo dinhi ang mapaubsanon? Taas ang kamot. Mapaubsanon ba? Mapaubsanon. Wa man day mo'y klaro. Kinsa ninyo dinhi ang musunod Dios mga sugo? Taas ang kamot. Obedient. Wa gyapon impiernohonon gid ay tanan. Kinsa ang magsigig yung ampo, prayerful. Arang-arang, kaya na yung mga unom kabuok. Himong pito kabuok. Sus, daghanang impiernohonon, aning ko ano.
Kinsa ninyo dinhi ang excellent gyud kaayo mo trabaho ta sa kamot. Kanang wa jud kay ikasaway. Polos-polos gyud mo mga kuan. Mo na peligro gyud ay mo. May ra yung nagrekoleksyon ta karon. Pamasin ugma basig nanay malangit ninyo. Karon ato lang sa Tagalog pa himay-himayin, atong hagpat-hagpaton ang mga angayng buhaton aron mahimot ang humble, obedient, prayerful, and excellent. Unsa may mga properties sa mapaubsanon nga tao? Properties. Kana bang makaingon ka, mapaubsanon siya basta naa siya ani. Tagaan lang tamog tulo ka buok. Tanawa ko ninyo, i-check ninyo inyong kaugalingon o naaba mo ani. O wa gani mo, paningkamot mog practice aning tulo. Una, sa may una, aron humble ka. Accept everything and everyone without complaint. Dawata ang tanan nga moabot nimo nga way reklamo. Maunay mapaubsanon. Sama ni Maria ba? Namabdo siya, wa hilabtig laki. Dawat si San Jose sad, ang iyang uyab, wa niya hilabti, namabdos, dawat. Si Maria, dito lang mga anak sa pasungan, dawat. Wa ka pa eskwela ilang anak, kay pobre kayo, dawat, way reklamo. Pagkadako na sa anak, gilansang sa cross, dawat, way reklamo, mapaubsanon man. Kanang yawa, ang iya anang gida, pride. Reklamador kay nang yawa. Muna kamong nagsigig pa colors buhok, kunya sige lag reklamo sa inyong naong, reklamo anang naong sa inyong kuyog, reklamo anang silingan, maglinibakay mo din siging reklamo, hasta mayor, libakon, pare, libakon, giyawaan na gyud mo ana. So be humble. Humble. Ayaw na gyud reklamo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi Ing na sugod karon, sabat na ko, ing na sugod karon, tanggap na kita. Ing na tanggap na kita. Gidawat na tika. Di na ko makig-away nimo. Nya sunod nga property sa mapaubsanon, grateful of everything he or she received. Magpasalamat ka sa tanan nga naa nimo. So ganiha ang gauna, dawata ang tanan. Sunod, nam say dawaton pero ilabay. Unsa ni? Sige, kung dawaton paghuman ihog basurahan. Pagpasalamat. Pasalamat yun. Pananglitan. Wa kay kwarta. Pasalamat nga wa kay kwarta. Ginoo, salamat aning kasinatian nga wa koy kwarta. Ana. Unsa may maayo anang taong way kwarta? Nabit ato'y istorya, hinumdum atong na lunod nga Princess of the Star. Itong daghang ina nga matay. Nato'y Boy Scout Jamboree dinhi sa Cebu. Nya dunay akong kaila kay dito mo ko sa Manila ga eskwela pa man ko ato. Naay pamilya nga kaila nako dito sa Manila nga ang ilang anak purtig yung dakuha kunog pagmahay nila kay siya may Boy Scout officer sa ilang eskwelahan. Nya siya mo usas ipada diri sa Cebu. Sikat kay sila anang mga Boy Scout basta ipada kag mga jamboree nga dagko national jamboree. Na timingan man gyud nga wa gyud sila kwarta. Wa gyud kwarta. Duha gud ka adlaw ang ilang anak di mo gawa sa kwarto sa kahiubos nganong wa gyud siya pangitaig kwarta para makabayad. Pag ikatulong adlaw ning gawas mang balita nga nalunod ang barko ug nangamatay ang iyang mga kauban hurot gyud kamatay. Purting gakos kunos bata sa iyang papa, "Uy pa, salamat in taon nga wa kay kwarta. Kag diha pa kay kwarta patay na unta ko." Naay taga
Asa na siya? Taga-asa man is Padre. Taga-Bulhoon. Sunod ani, Padre Ligio Felisarta. Father Ligio Felisarta. Ako ng classmate pagka college, pag-graduate na mo, Father Ligio. Classmate among tawag ana. Dungan may graduate philosophy, ni Regency siya, o gato si Brad Limboy. Nang-apply sila trabaho sa Sulpicio Lines. O nangahimo silang staff dito. Lingaw na kay silang trabaho. Pero dito sila na-assign sa Manila. Karon kay katong si Manaha nga mosakay aton to ang kuan, katong anak ganing Princess of the Star, iya unta tong sakayan ni Father Ligio aron makauli siya diri Cebu. Kay murag naaman to sila 1 week nga off, unya lain na sang 3 months man tingito niya 1 week nga off. So iya ta to nihangyo gyud to si Brad Limboy nga siya lang usa. Nya siya sad si Father Ligio apiki sa siya kwarta siya. Musakay sa kuan na abot sa amo unsa man say akong ihatag dito nga apiki mo sa ko. Sige, ikaw lang sa ngadto. Sakay lang sa ka. Next week na next na sa ko nga sakay ka ng day off. So, sige, gailis tila bali. Oy, pagkalunod usa mas na missing si Limboy, namatay man gito siya. Si Father Ligio nakaingon siya, Lord, unsa may imong mensahe nako? Ang iyang nahunahunaan, balik seminaryo. Balik siya sod seminaryo. Karon, perti na mangulikta. Okay na kayo? Kani bang itawag nato ganing tanang butang nga moabot nato? Pasalamati gyud. Nalitan imong bana kusog imong ulata, ay gyud reklamo. Salamat sa sagpa nga niabot sa kong naong. Nga naman magpasalamat ba nga ng sagpa sa imong bana? Kay natuman ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. At least natuman nimo. Nya ningon ra ba ang Ginoo, kinsa tong magtuman sa akong kabubuton, maura say makasulod sa gingharian sa langit. Dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Di nigtamparos imong banay ka, natuman na. Balihon diri sa tuman na jug maayo. Inigabot sa imong bana, hubog kayo nya mangulatan na sa nimo, moingon na sa ka nisod na sang katumanan sa akong panaad sa Ginoo. Di ba? Katumanan sa akong pagkaanak sa Dios. Ana man na. Kanang dili mo bayad sa utang. Ana. Ayaw gyud og ingon nga bagagnaong. Ayaw. Pasalamat sa Ginoo nga wa bayari ang utang. Nga naman, ang Ginoo gyapoy nagsugo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Aron mapariha mo sa inyong amahan nga ato as langit, nga naghatag sa tanang maayong butang nga hinato sa way pagpangayog baos. Tanawa? Ana mo na. So imbis inigkasugat nimo sa imong katong nangutang nimo, may nya na sa nimbagagnaw ay padinglan ko ning animal nako. Magsige na kag smile, di jud ko maningil ani. Aron matuman ang sugo sa Ginoo. Ana, di igsugat ninyo, smile kay ka. Igsaylo, wa gyud mo hisgot siyang utang inka natuman na. Di jud ka magbaton og kalagot. Natuman man. Di ba? Unya ron pag eleksyon, tan-aw nimo mura magpildihunon imong kandidato. Nya kay ang na-elected katumang kontrapartido. Unsa may mo isulti? Pasalamat gyapon, salamat Ginoo, salamat. Nga naman, unsa may imong pasalamatan nga napildi mang imong team? Ang kontra man ng partido mo man ni daog. Matuman ang giingos Ginoo. Love your enemies. Di ba? Kaso nanay, nitongtong na si entablado, makanahang dagko. Lord, matuman gini, love your enemies. Wala. Langit na ka na. Mo na humility. Pasalamat yun sa tanan. Salamat. Pero kung igtanaw ni mo sa amin, katag na kayo na imong kilay. Ing na,
may na lang kay napay nahibilin. Salamat. Oh, pasalamat sa nahibilin. Tiwason manog kiss-kiss ayaw. Pasalamati. Tanaw nimo sa imong naong daghan na kayong kunot-kunot. Salamat napakoy naong. Oh, tanawan ng uban dagi pangsanla ang naong. Sud kay tanawon. Di ba? Tanawa imong ilong, kahala kapya nga sa kong ilong. Salamat Lord napakoy ilong. Kay nay uban diha, wa nay ilong, di na magamit. Ngano man, tuslukan na lang arig tubo kay di na kaginhawa ang ginhawa ari na mag-agis ba. Ilong di na kahangos, may pang imong ilong nga piyanga kayo, pero ighangos nimo hasta lamok mahangga pa. Ngano man, sakto ka expansion. Kayang ilong dili man na gubat dinuslakay sa ilong. Wa man na. Unsa man ang ilong? Hinangusay. Hinangusay ba? Samtang mo function pa ng imong ilong, pasalamat oy. Wa man nas purma, naa man nas function. Oh, sige, nindot kay kag mata. Kuang kay kag pilok, bawo kay kag pilok, pero gigokluma, asa giglokoma, di nakakakita. Magsige na kaingon, asa man ta ni padong. Ay ala ka beautiful eyes, pero di ka kita. May paning imong mata budlat kay tanan kay perti pasigahan. Pakapinagsuyop, parte na ginong sigahan. Siga kayo. Nindot ana. Salamat. Sigig panindot-nindot anang mata, hasta puno as pilok, butang-butangan, pagin anang kolor-kolor. Nya magpa-beautiful eyes. Dugayon jud ana ba kay para makita ang gipintal dito. Oy, gausik-usik ra jud ka sa imong kwarta nya inutang ra ba di ay. Ay lang ana, putos kas utang. Pasalamat. Nya dayon ang ikatulo nga pagpakita nga humble ka, disown everything you have. Ayaw ang kuna nga ikay tag-iya sa tanan. So una, dawata ang tanan, pasalamati ang tanan, biyai ang tanan. Na'y katapusan. Ako, sa akong pagkapari, nagpasalamat yun ko o gidawat gid nako ang akong pagkapari. Ang galisod ko karon unsaon nako pagbiya sa akong pagkapari. Labi na gid ng kolekta. Sud kayo. Kana bitang magdakas kolekta por tindaghana o nya imong ihatag ani mga animal kay mga naong. Mahurot lang dayon. Pero ako ginang gi-practice. Gi-practice gina nako. Kanang giingon ni Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Pasabot ana, give up everything. Ayaw ang kuna ang imong bana. Nya unsa may itong huna-hunaon nga di man nato ang konon, ing na lang gasa sa Dios nga ri kanako. Everything is a gift. I am not the owner, I am just unsa man, steward. Piniyalan. Aron inig sunod adlaw ang imong bana tuan na mag-standby sa silingan. Moingon ra ka, tuan na maday akong bana dito. Nya moingon day imong tupad, haladay, imong bana ba? Tuan na lagi tutupuyo. Siya di man sana nako, ako di man ako tag-iya na, hinatag ra man nas Ginoo nako, gift ra man na. Siya nya tuan na man na dito siya. Tuan na sa dito gi-gift ni Lord. Di ba? Mo na sa to sige taga-gift ni Lord akong bana. Isa niya ikaw, isa adto man sad ko i-gift sa pare. Ato sa kita, pare sa kuyog ana. Okay, lektor man ka simbahan. Kuyog man sa mong father ana. Okay kayo. Di ba? Gift ba? Gift. Sige, lingay mong tupad be. Ingna, you are the gift of God to me. Ingna ba? You are the gift of God to me. Kamong mga asawa, iguli ninyo sa inyo. Gaksa din na inyong bana. I love you, gift of God. Tok mo din kasi imong bana. Hawa na samok ni mo eh. Ibi ni mong baho rabak ikadiha. Sagdi lang, kay usahay ka ng gift, usahay makapasakit man sana nato, di ba? Kanang gift ba? Sakitan sa kana usahay eh. Pero gift gyapon na. Pasalamat gyapon gi tukmod ka sa imong bana. Nga naman, naagya po na Matthew chapter 5, bulahan kamong mga gisalikway o gidaog-daog
kay dako ang inyong ganti nga mapaabot gikan sa langit. No, ana. So man to, humility. Ari na sa tas obedience. Unsaon man aron musugot gyud ta kanunay. Tulog yapon kabuok atong timan-an. Una, think always that you are a servant. Huna-hunaa gyud kanunay nga ikaw sulugoon. Matod pa ni San Pablo, huna-hunaa ang imong kaugalingon nga sulugoon sa tanang tao. Sama sad kuno niya sa mga bata, sulugoon siya sa mga bata. Sa mga kabos, sulugoon siya sa mga kabos. Sa mga tiguang, sa mga masakiton, bisan kinsang mga tawhana, nagpasugo siya. Mao nang ningon siya, I became all things to all men. Nahimo kong alagad sa tanang katawhan. Nga naman, kay si Kristo nag-ingon sad, I came to serve, not to be served. Nianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Kana, lingi ay mong tupad. Okay ra kag mo na imong amo? Okay ra mo ana? Kana inyong amo? Di mo? Bahala mo diya. Basta amo na ninyo. Mo na, kung ikaw mayor, kinahanglang mahimo kang sulugoon sa labing ubos. Matod pa ni Kristo, if you want to become the greatest, you should be the last and the servant of all. So mag-anam kataas ang imong posisyon sa katilingban, mag-anam og kadako ang imong responsibilidad sa pag-alagad. So kung mahimo kang senador, mas dako na gyud ang imong alagaran. Samot na gyud mahimo kang presidente, kay gikan sa katapusang tao sa imong nasod nga gialagaran hangtod sa kinatas-ag ranggo sa imong cabinet member, imo ng amo. Dili kay imong daog-daogon ang uban, imong alagaran ang pipila. Karon, iguli ninyo sa inyo, unsa man inyong buhaton? Ayaw na gyud mo panugo. Ang manugo maimpierno. So imbis mo ingon mo sa inyong anak, day, panglaban na. Sige, malakag cellphone dihan ay labhanan diyan, di naman na masingo ng baho ana. Ayaw. Ing nahinon imong anak, day, asa man tong imong mga bulingon kay akong labhan. Kana. Mana din yung mga anak, oy, kanais, diara man. Mingon sa tong manghod, iapil ning ako. Aparte, naghanan ni mong labanan, magsige na kagkanta-kanta. Ang sama yung mong kantahon? Ha? Ang sa nang kanta nga, we are made for service, to care for all men. Kisa may mong i-care, ang mga tapulan ni mong anak. Okay rin na ninyo? Gusto yung mogyawa diya eh. Sige, bahala mo diya. So muna ha, huna-huna kanunay nga ikaw agalon. Ikaduha, alagari ang imong agalon sa way pagpangayog bayad. Serve without expecting anything in return. Okay na ninyo? Pasabot, alagad mo dinhi sa munisipyo, trabaho mo dinhi, ayaw mo pangayog honorarium. Ako sad, magsigi ra gyud kog misa, di ko mangayo og bayad. Kolekta ra gyud akong dawaton. Kana kong naa. Ana, og di san mo muhog sa kolekta, way problema. Total ang Ginoo nagsugo man nga kon kamo mosimba, kinahanglan muhalad gyud mo. Kay kadtong dili muhalad, akong itambog sa kalayo. So, bahala na mo asa mo matambog, nganong wa mo muhog sa kolekta. Di na nako concern. Ang ako lang yun, kung naigihog sa kolekta, mura na akong dadon. Og madako-dako, taghoy-taghoy ta maglakaw. Og gamay ra gani, maingon ra gyud ta nga, salamat Ginoo. Kanta ta nang jutay lang kini, ano? Kuhaan pagayod. So,
alagad sa way pagpangayog bayad. Ingos Kristo, you receive everything as a gift, give it as a gift. Nakadawat mo sa way paghatag og bayad, ialagad sad na sa way pagpangayog bayad. Okay, tagaan ta mo og sample. Kung mo trabaho mo din sa munisipyo or dito sa inyong kompanya or bisag asa mo trabaho, unsa inyong gigamit? Kamot, mata, dunggan, bakba, tiil, utok, kasing-kasing, baga, dugo. Mo na inyong gigamit. Nagbayad ay mo ana. Nainaningil ninyo? Wa. Pulos na libre. Kay kining akong pagsulti diri, kaning pagkupot na ko sa microphone, kaning paglakaw-lakaw, hasta ning akong mata nga makakita pa ko ninyo, mga gwapo o gwapa, nya nasa igo-igo ra. Pras ako, pulos ni way bayad. Bisag paninglan pa ko ani og tag 0.0001 pesos og pabayran ning tanan akong gigamit karon. Inighuman ako recollection ninyo, ighuman ako misa, porting dakuan ako bayronon. Kana lang paglakaw ninyo padong dinhi, kami sad pagbiyahe padong dinhi. Nagbayad ay mi anang among oras nga gihatag, gigahin padong dire. Wa oy. Saka mo, nakadungog mo nako. Nagbayad ay mo ana para makadungog mo. Depende. Yung ka na may registration pa der, di man na bayad, registration man na. Why bayad? Practically, why bayad? Sige, akong sampulan, pilay sweldo ni mo sa imong trabaho, Ter? Kada adlaw? 700. Sugot ka, himoon na akong 7,000 ang simana. Okay ka? $7,000 ang simana ba? Sugot na lang. Sugot siya. Pero akong ihatag na niya, kay maunay budget sa iyang dialysis, kaya di na mo function iyang kidney. Yung kapadir, bisag 7 million pa. Di ba? Kay di kabayran ang gihatag sa Ginoo nato. Di na kabayran. Usa lang ka buka, kidney ran akong gisgutan. Kaya ang budget anang magpa-dialysis ka twice a week, tag 7,000 tingali na, more or less. Og imong himoong thrice a week, mudol-dool na nag 12,000. Nya na pag-iubad ana, chemotherapy, mas mahal pa na. O sige, kinsay mo volunteer diri, tagaan ta mo og tag 15,000 ang simana para sa inyong chemotherapy nga stage 4. Why mo sugot? Bisan gani kaning usan ako katudlo. Kani ba? Tudlo. Okay. Ikaw Ter, dool-dool naman kita sa katapusan. Kanang tagaan-anti ka og 50,000. Ako lang ng putlog una ang imong tulo katudlo. Okay ra nimo? Dili. Sa pader, huwato na lang ako matapos ko kaysa imong putlon. Ikanoy akong bayran, ipapatay ti kang buanga ka. Di kabayran kini, way kwartang ikabayad ani. Nganong mangayo man tagbayad. Ngania man day gihatag ang Ginoo nato nga purting mahala nga wa siya magpabayad. Mo na serve without expecting anything in return. Pangalagad sa way pagpangayog bayad. So unsay una sa obedience, huna-hunaa nga ikaw sulugoon. Ikaduha, alagari ang imong amo sa way pagpangayog baos. Ikatulo, kanimo'y pinakanindot, gibuhat ginis Ginoo. Ang sa mayang giingon, Philippians chapter 2, and he learned to become obedient to death on a cross. So ang tinuod gid ang obedience, anha gyud makita kung magpakamatay na ka para sa imong master. Magpakamatay ka para sa imong gialagaran. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na, okay ra nimog patyon ka para nako. Ing na ka na. Ing na, okay ra nimog patyon ka para nako. Ha?
Mao na si Jesus gitawag natog the greatest hero of the world. Ngano man sa iyang kabuutan nagpakamatay siya para natong tanan. Kanang mga taong magantos o magpakamatay para sa kadaghanan gitawag na natog mga heroes, mga bayani. Mao nang kanabitang ginikanan, kanang atong ginikanan, musugot mog sa dili labi na gyud atong inahan, mao nay bayani sa atong kinabuhi. Bisan pag-unsa na silag batasan samtang nagdako ta, hinumdumi katong pagmabdos niya nato, ang pag-utong niya, ang pagpasuso hangtod nga nahimo na gitang kanang ligon-ligon, di gyud na kabayrag kwarta. Kamura ba dinhi kusog kay mong mga saba sa inyong ginikanan? Pupariha ra sad ta. No. Kinsa gid ninyo dinhi ang wa gyud katubag-tubag sa inyong parents ta sa kamot? Ayo, kay nay ni ana nya ni us-us dayan. Ay nakatubag day ko kausan. Ay nakatubag day ko. Ang pagtubag-tubag dili lang nas baba, galabi nas huna-huna. Rang mama sa una ba, sige glatos niya, dako-dako na ko, mga city na, sige lang yapog glatos. Pag edad na kong 8, sige lang yapog glatos niya, mayroong yapos mama, kamong mga panuaya mo, may pagipamatay tamo, atong batanon pa mo, atong diap sa kuntian, may pagikumot mo. Unsay akong tubag-tubag sa kong utok, maggasamtang gasigi kog luhod sa altar, nga sigihan kog glatos, magsigi sa kong ingon, may pa. Labi nagsakit na kayo sige hapak, niya mingos mama, may pagipamatay tamo, atong gakmay pa mo, gitagod-tagod tamo, kanon tamo balik, kana. Kamu ni Agi sa mga no? Mga naong ninyo, mga yawanon sa kay mustanan. Pero di lang nato ikusgon, kaya makuan man. Na, pagkadako na nako, si Papa na paralyzed na, 1989, niya si Mama mo'y nag-atiman, half body paralyzed si Papa, ako'y nagtrabaho sa land bank, ako na'y hari sa amo. Ana, ako na siya nangasaba ni Mama o ni Papa. As Papa, di man to kasabanan, kay buutan man ito. Si Papa nako murag Ginoo, musugot lag latuson ni Mama. Kanagong latuson na may upat may kabuklaki, niya ang babae na mo kamagwangan, gilain man to siya puyo, niya kami may gasunod upat. Sigihan kami glatos, usa ka sa siglatos. Nya usahi si Papa maatlan nga nasod sa balay, nya gamay raman sa kayamong balay, altar diha, dari pultahan na sad. Si Papa maglingkod atong among supa-supa nga kawayan, mina ko inighuyad ni Mama gani, maigo pag itingis Papa dito, igaan ang Mama kay napa sa daplin. Hangtod yun nga di na mihapit ka ginhawa sa latos, moabilis ko may kaduha latos uso sa kadlaw. Ingon anak kasalbahis to nga akong inahan, ay ambutan, matay naman to, langit ba ka to siya? Basta salbahisa ato. Kay usa na mo makasa nga di niya mauyunan, kami mang upat latuson. Nang kana? Mao to nga naagid daghang higayon nga si Papa iyag yung tuyoon. Kay si Mama nagsuksok man tog mga latos des among bongbong, so di pa siya matagbaw na upos na ning usa, mukuha na saglain. Kay gaputang magreserba. Anas Papa ang iyang buhaton mutingog to siya. Kaya di man to siya patingogong Mama. Inigtingog ni Papa, si Papa na sila tuso ni Mama. Bisag hinay kay tingog si Papa ba, moingon, hunungan na naglatos ato mga anak, kay porti na tong paningkamot nga mabuhi na niya, patyon lang ni mos latos. Moingon ni si Mama, unsa makadang yawa ka, ikay mo punit, ikay mo palit. Latoso na sa Papa, magpiti-piti is latos, di gyud mo sokol si Papa. Ingon anak, ka-obedient si Papa, ngadtong Mama. No. Dako ra ba kay glawas Papa? Si Mama taga dinhira, daot pagyod. Papa ligon kay glawas kay mangumahay god, kaingin ana. Ako god magluhod ko dito kana magsige naglato si Mama ni Papa, magsiingos Mama, sige, dako makaglawas. Sukmag ako. Kamo kaliwat mamo manukmag og asawa. Ha, sukmag ako. Si Papa moingon, iapil-apil ra ba yung Mama ang iyang mga igsoon, haron gyud masuko gyud Papa ba. Kana imo mga igsoon, mga himabay ba na, mangulatam nag-asawa. Sige. Si Papa magsige ra jud ingon, ay sos kaisog gini mo, sige na, sige jud latos. Ako sa ditong galuhod, gasige sa kog ingos Ginoo in town, pasukula in town Papa, Ako jud una-una magunitan lang ni Mama, ilambuyog lapos gyud sa among bongbong sa ang kawayan.
Pero wag yun sa papa, nga naman, obedient. O to nga, ako na'y breadwinner, ako na yung binlag instruction. Mao ni ipatumar ni papa ha, buntag. Mao ni ipatumar sa odto, gabi ana. Nya duty din ko, ikagabi, ako na check upon. Na may usahay, dili mapatumar. Kay mo ingon sa papa, lain mang lawas na ko na inig inom nako, ingos mama awa man ka maglain imo diyang gibati ay lang nagtumara, i-check up nako ang oo ma. Nya pa man lagi ning para sa udto. Ingos mama, okay ra na kay inyong papa ni ingon mang di man kuno siya, wa man kuno. Yang lawas okay ra man. Nako doktor na day karon. No sa man ka nahimong doktor. Nya tulor biya to siya kabuwan sa grade 1 na human na biya to sa mama. Na doktor naman hinoon. Nya, sige na ko yaw-yaw, kamo dinhi, mo pay 40 na tong lisura, nya, kuang kita dinhi, paita ka itong kahimtang, nya, inyo pag ginang kumpiyansaan, mauratan na ito, sige na dyan kong yaw-yaw, hangtod si mama mo ingon nga, hilom na lang diha, wata lang mga matay mi, harwa na kayaw-yawan, ingon ko, no sa mga matay? Hilak na is mama, hilak sa papa, ako sad, ngadto sa kusuok dapit, hilak sa ko, maingon sa ko, nganong isog naman kay ko Lord, ingon sa Ginoo, liwat na kasi imong mama. Nagtakod na mo. Mo na, practice yung obedience. Make decision to die for your master. Pagpakamatay gyud para sa imong isig katao. Ano ha? There is no greater love than to lay down your life for your friend. Hala, tingmisa naman di ay imbis unta to nga 4 minutes na lang. 4 minutes ba para mag 10:30? 10 minutes. Ato na ning paspasan. Kay total nanama mo humility, nanama mo obedience. Kaning prayer, kaning pag-ampo, din ala na nato i-discuss. Basta ampo lang gid mo santos nga rosaryo kada adlaw, simba kada Domingo, pangumpisa, 11 kausas-usa ka tuig. Unsa may atong maani kung magsigi tag-ampo, makapawagtang sa gahom sa yawa. Kanang gahom sa yawa, murara na siya og ice nga mahilis atubangan sa adlaw, basta prayerful ka. Bisan kunog mura na kadakog bukid ang ice, inigsidlak sa adlaw, malanay ra na basta mag-ampo ka. Nabtay mo ingon ako, pader, bilisingin ning asin, porting asin daghan na tagurha ka balding asin. Kay iya ding isablig sa ila hasta kanang tubig tagurha ka kanang dagko nga absolute. Kay iya kuno tong siging sablig kay mga wa ang yawa. Nako nya sunod buwan magdaan na sa kanang duha ka balding asin. Unsa man gitinuod nga makapawagtang si yawa? Dili ng asin, dili ng holy water, dili sa ng rosaryo lang. Unsa maning pag-ampo na ana sa amahan namo. Ang tulo ka properties kinahanglan inig-ampo nimo huna-hunaa nga ikaw ulipon sa imong hari. Slave master relationship. Mo bitaw na ang amahan namo gauna gid niya, amahan namo sa to naakas langit, pagdaygo ng ngalan mo, moabot ka namo ang imong gingharian. Sa to pa ang iyang gingharian mo'y moabot nato, inigabot niya nato, siya may atong amahan, siya may atong hari, kita ulipon nya dayon. Ikaduha, paminawa og sunda ang pulong sa imong hari. Munang moingon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Nya ighuman ana, ikatulo, pangayo. Unaha o sa tong duha, una pa pangayo. Munang moingon ta, ang kalan-o namo sa matag adlaw, pasayloa kami sa amo mga sala, ilikay mi sa mga dautan. Di ba? Mao na atong pangayoon. Pero ang una ginatong buhaton, ato yung ilhon nga siya atong hari, nya sundon ang iyang kabubuton.
maunay makapawagtang si yawa. Magsige lang tag-ampo Ginoo, wagtangan ning yawa. Nya di ta ka maong musunod sa kabubutos Ginoo, nagyapon tay yawa. Nanglitan, imong bana nangabit or imong asawa nangabit. Unsa man na nimo pagtuman ang kabubuton sa Ginoo? Sao man? Unsa may kabubutos Ginoo para sa nangabit? Ningon ang Ginoo, pasaylo alag kapituan kapito. No, imong pangutanon imong bana, pila na may imong kabit? And usa, yan siya, napay 76. Kay 77 times man. Nya kausa pa man siya nangabit. Ay pasaylo ah. Ngano di man nimo pasayloon nga 77 times mangani nya iya kausa pa? Nya iya man gibuwagan pagsunod buwan. Nya ngabit na sad siya pagsunod buwan. Pila na iyang kabit? Duha na. Pila pa may balanse? 75 pa. So mamatay na lang mo, di pa na niya mahurot. Pasabot, pasaylua lang siya, hangtod ka mamatay. Di pasabot ana. Di iniguli sa imong bana, magsigil kag smile. Balik ka atong primero, gift. Niuli ng akong pasayloonon ay. Your will be done on earth as it is in heaven. Og imo ugato ning buhaton, way kasuko, way panaglalis, way panagbuwag sa ato pa nabuntog ang yawa nga mao'y naghatag og kasuko, panaglalis ug panagbuwag. Nakaron ari natas excellence. Ayaw na unsa opposite sa excellent? Mediocrity. Kana bang media ba? Pareha ng panday god, panday. Daghan naman kog panday na agian, sige mo sa may construction. Nagi mga panday mo ingon, pader, pakyawon lang ni nato. Pakyawon. Na kung ano madig inadlawon, dako kita gastos labor basta inadlaw. Sakto na? Dako tag magasto sa labor basta inadlaw, mas may pang pakyaw. Nga naman, kay kung pakyawon, ang ilang trabaho sod sa duha ka buwan, mahuman rag duha ka semana. Basta pakyaw. Pero imong inadlawon, moabot pa kanig 3 ka buwan di pa mahuman. Kay mudok-dok tos lansang, hinay kayo, pila ragoy inadlaw. Nadlaw raman. Hinayaw na to niyag dok-dok. Pahuway, sigarilyo, nga dangad sa langit, dok-dok na sa ginagmay. Kaya inadlaw man. Pero pakyaw, sus, kusuga mo dok-dok, ay humnun ko, di ba, tuwan na sila, pakyaw nun, yung dok-dok. Muna mga hibat yung naong. Pero kung ikaw, Diyos nun, og excellent performance ang imong gusto, buhatag yun, muna ang unang property sa excellence. Do everything, or sana, give your best in everything you do. Ihatag ang imong labing maayong katakos sa tanan nimong buhaton. So isip ba na ihatag ang imong best ability as husband to your wife. As wife, give your best capacity and ability ngadto sa imong husband as wife. Pananglitan ang asawa ug agbayan sa bana o niya mangwakli na unsa man na excellent pa imong pagka-wife ana. Dili na. Unsa man aron ma-excellent? Ig-agbay sa bana, basli dayog agbay, kuputsan. Igkablit sa imong bana, bisag ipukaw na ka nakatuog na kab. Igkablit atubanga dayon. Atubanga ang kamatuuran. Diay ako bang magbuwag na sila. Ang katawan-an ra gyud magbuwag kay ang asawa 78 ang edad, ang bana 80. Ako mga distant lolo o lola, bago pa kong pari, sus gitawagan ko sa akong mga igagaw, husaya in taon ni among ginikanan kay magbuwag na.
Di akong gihusay. Mga lagsik pa man kay sila. Lagsik pa kay ba? Na kung ano man mong nag-away mamong, ingop, patapaka-paka din ba itong asawa? Ha, padire, giango-ango na ning imong kuan, kani imong manoy, giango-ango. Na kung ano mas, ay magsige pagpanghagad ang buhat sa minyo, nga mong tiguang buwa mong kilatan, di mahadlok kilatan. Doko lang tong bana. Nakuha niya kung sabay problema, ana. Isa, di ni problema. Nga ang amo ditong gipatrabaho sa amo bukid, na anak 18, gikabit ba aning panuway, dako? Giango-ango naman tingali ni. 80, nangabit og 18. Perti niyang laguta, iyang buwagan, kay nawadaan ko nos buot. So nang kay 18, apos sungkod, apos tuhod, naman tingin na, iyang gikabit. Doko-doko lang dito ang bana, nana. Nya ingon dayon ko, ala, humanam kag sulti diha, perti man yung babaono na, nako ari na sa ko aring hilomon. Manoy, nganong gibuhat man ninimo? Jaka ka yang gisulti pa der. Sigihan man kong insulto. Inig hangyo nako, moingon man nga unsa man gusto nimo da? Wa ka baliwa? Uy, luod na kaita, tiguang na kaita. Hunong na tanang buhata. Ay, wala ta, tiguang na ta. Isa, sigihan kong ngagtiguang. Karon akong gipruiba, nga kaya pa nako. Mo nang 18 akong giuwang. Nya, makaya pa yun eh. Isa, kaya. Nako, hastang hambugiruha sa ning buwangan nako. Nalisod na manggani ko diri sa Madrid siya na. Nako manang usar gid ay problema. Kay imo nang gihunong ang kabubuton sa Ginoo diha ninyo. I-perform gyapon na hangtod mo mga matay. Nako mo na sugod karon. Inighangyo aning manoy nimo, bahala nagwa na kaganahi kung sa diha. Kay uga pas langkay ay mong paminaw. Sukli kay mo tubod na madugay. Halag mga tangtang na mga ngipon, lagos lang mahibilin, iungad lang yapon na kay harong yun. Gawas, hangtod yun mga matay. Kay maunay excellence. Excellence na siya. Ayaw butangi og limit ang imong paghatag sa imong best effort to fulfill your duty. Buhata ang imong katungod, bahala nag maapiki na kagmayo. Awa na. Ikaduha. Ikaduha. Risk your life for whatever you do. Ayaw kahadlok pagrisgo sa imong kinabuhi aron matuman ang imong buluhaton. Ganawitan na imo ingon, Pader, wa ko kasimba. Ngano man, gihilantan manggog ko. Nako simba sa gauwan-uwan man sa guto. Pader ko simba sa suspag. Musamot atong hilanat ako, mas maayo ng adto ka mamatay sa simbahan. Kaya ngano man, inigatubang ni mos Ginoo ang katapusan nimong gibuhat, nagsimba kaniya. Nakutanawang mga martyrs, sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, si Kristo, mga apostoles, nirisgo sila aron matuman ang ilang pagkamagsasangyaw. Bisag gitiuna na sila mga bangkaw, mga espada, gigapos na, gipriso na, nirisgo ni padayon sa pagsangyaw. Maunay excellence. Risk your life for whatever you do. Or unsay imong, muna ka mo din sa munisipyo, o unsay inyo sang trabaho, bahala nagway sweldo. Bahala nag-usahay, hulgaon ka. Nga kung mo padayon pa kag-report, birahan ka na mo. Sige lang, pabiraha lang. Kaya kung maputol na, wala naman sa naibirahonon. Kung sa pa may birahon o naputol na, pasabot ang imong ginhawa, naputol na, kaya pusil na ka. Wala naibirahonon, pero you did an excellent effort. Di ba? Mura mamugway, klaro. Ang ikatulo nga property sa excellence, desire to teach others to be excellent. Ang kanabang itudlo sa uban ang imo sang
excellence. Ipaambit ba? Ipaambit sa uban. Kanang imong anak, kamo nara ba tay batasan din mga buangon kita mga Pilipinos. Lahi jud tas mga ubang nasod, no? Kana mga Japanese, ilang mga anak-anak nagkamangkamang pa lang, kana mga Chinese nagkamangkamang pa lang ilang mga anak, bag-o pa lang makalakaw, itudluan na nilag sugod sa ilang batasan, labi na ng pagkanegosyante, kanang ilang mga religion, kanang ilang mga skills, ilan na nang ipangtudlo. Elementary pa lang, nagbantay na sa ilang tindahan, nagtrabaho na diha. Unsay gitrabaho nga makaya nila, ilan na ng trabahoon para ang ilang business masud gyud ilang kasing-kasing mo na mga Chinese mo prosper gyud ang ilang negosyo. Kaya nga naman ang mga anak nagtubo, nahigugma man, magantos man, mo trabaho man, o mga mag-uuma man na sila, ang umasad mo itrabahoon sa mga anak kay gagmay pag gida na ginas uma. Kami sad sa una mag-uuma sad mi. Pero kita ani kusog kitang moingon, ako padre maningkamot jugog maayo nga dili magkalisod-lisod ang akong mga anak kay di ko gusto nga maagian nila ang akong kalisod sa una. Gabantay mo ana? Mga buangon kay ta. Ang mga sundao, PMAer, mga PNPA, na mga pulis, inigsod na nila aron mahimo kang PMA or mahimo kang military or pulis. Unsaon ba nila? Paagiun ka sa ilang training. Lisod-lisoron kag maayo aron inig kalampos nimo makaingon jud ka sakto na gyud ko sa training. Muna, ipaambit sa inyong anak. Ug naamoy kwarta kanang inyong anak ayaw tagaig plete, palakta pa do nga to sa eskwelahan kanang tag 7 kilometers. Palakta. Bitaw. Ni ayaw sigig hatod. Bisag makita rang atop sa eskwelahan, sakay gyud motor kay ihatod gyud. Palakta. Hangtod madapsot na didto, madakdak na sila. Inana ba? Magkalapok. Ana. Nga naman, mao man ay makabuild sa ilang initiative, sa ilang kanang endurance, sa ilang sakripisyo, aron matuman ang imong tumong nga mo graduate. Nga tanawa ka mong mga lisod guys una, nga mga lang tagbayabas, mga bunga ng mansinitas, mo rin itong paniudto, o tanawa karon, di ba musugot ra gyud mo og way kaon? Tanawa, wagon mo mga on, bisag nagsulti ko diri. Lupig ra ba mo nako kay namahaw ko dito. Pero diha dapita lisod kay ta i-discourage sa kinabuhi. Muna ang atong hope is beyond this world. Nga naman, anad man tag-antos. Karon nisakag maayo ang mga hikog, kasos hikog tibuok kalibutan, dali kay ma-discourage ang mga batanon, ma-hopeless dayon, buwagan las uyab, hikog dayon. Pero kamo, buwagag bana, mangita ra daig lain. Mupadayon ra gyud, kulatahon, mga lobo ang ipon, till death do us part. Ang hope ba, kusog yapon kaayo. So karon, in summary, aron mahimo tang Christ-centered public servants, sunda ang kinabuhi ni Kristo ug sa mga apostoles, at timana ang katawhan nga inyong gialagaran, gamita ang hope, humility, obedience, prayer, and excellence. O ganyan ang buhaton, sunod tuig, wa na mo din hitanan. Adto na mo sa langit. Di ba? Ilisa na sad mo din bitaw, sa dinagko o sa ginagmay nga buluhaton, we must be channels of hope, pilgrims of hope, and inspiration to others. Sige, alas 9 naman yun, alas 11 naman, manghonong sa ta, niya inig ka mga 15 minutes from now, or 10 minutes from now, magsugod ta sa Santos nga misa. Okay? Ang mga dili Katoliko, pwede ra sa di mo manimba.
ang Katoliko manimba ta nya mas mayo ginyo ning i-occupy ni mga vacant seats sa inyong atubangan. Kay kanira bang ingon aning lingkuranan nga dili malingkuran, ang yawa kuno ani mo imulingkod. O nya kay ang grasyas Ginoo inigmisa di aman sugod sa altar, iana diha. So kung kani malingkuran ni siyawa dinhi, wa na mo'y grasya tanan diha. Iya ramang kwaon dire, sugod dire nganha wa nagay grasya. Haron ang yawa di kalingkod dire, lingkurin na ninyong vacant seats. Kay ang konduktor ba kanang mo connect ang grasya, anha mas tao dili mas butang. Tao ang channel of grace, dili butang. Mo na lingkurin ng butang aron mag-connected mo tanan, ha? Ang dili mo lingkod, maimpierno. Sige. Sige, magkuha na ta. Andam na ta.